Mayayong adlaw mga binati o minahal kong Matalom nun. Welcome to my channel. Welcome to Matalom. Panderon, August 19, 2021. Magkahiyaw sa juta aron ng malambuon ang atong lungsod. Okay guys, ato ba yung suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Ahulio diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys, magtinabangan juta kanunay aron magpadayon ang kalambuan sa atong lungsod. Ato ba yung suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Ahulio ug mga kauban. At ugan nilang suportahan guys aron magpadayon ang pagpalambuon sa lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. Okay, manitong mga guys. Okay, Wednesday karon, August 19, 2021, magpadayon kita sa kalambuan sa atong lungsod.